Karong adlaw atong bisitahon ang lungsod sa Cordova. Karong adlaw atong istoryahan ang Cordova Coastal Road gikan sa Barangay San Miguel padung sa Roro Port diya sa Barangay Alegria, Cordova. And also ang proposed 1,500 hectare reclamation project of Cordova. Kaniadto pa tuig 2015 mga igsoon, nabasa ko ni sa news kabahin sa reclamation project nga buot i-finance sa SM Prime Holdings Incorporated. Ingon nga PPP o Public Private Partnership, Cordova Municipal Government, Cebu Provincial Government, Philippine Reclamation Authority, and SM Prime Holdings Incorporated. Na nakita dool aning entrance sa outlets mga igsoon. Mayong buntag mga igsoon. Naata karon sa San Miguel, Cordova mga igsoon. Di kini mao ang Pilipog Tugabi ha. Di po ni mao ang Cebu Cordova Link Expressway. Lahi po ni mga igsoon. Ikan og San Miguel, Cordova og kini padong kini mutakdo ngadto sa Katarman, Bangbang, tuangad tuang Bangbang mga igsoon, no? Makita ninyo, no? Mao to ang Sisilex Toll Plaza. So gikan nga ni Bangbang, Dayas, Buagsong, and then Barangay Katarman, Cordova mga igsoon. Dunay report gikan sa Environmental Impact Assessment Team of EMB o Environmental Management Bureau of DENR nga makita nato sa internet. Adunay illustration mga igsoon nga ingon sa usa ka mapa nga makita nga ang coastal road sa San Miguel ana naapil sa drawing. Mao nang nakasulti jud ko nga nakaposisyon na daan ang road network sa Cordova alang sa 1,500 hectare na reclamation project which will be fully funded by SM.
kamoy diha taman sa barangay Bangbang. Ngadto sa unahan mao ang musumpay diha sa putol. Ug mao kana ang sa barangay Dayas nga gisugdan na pagtrabaho. Ang SMPHI's 1,500 hectare Cordova Reclamation Project ang labing dako og grande nga project kung mahinayon. Daghang mabulahan igsoon, ilabi na ang mga Cordobanhon sa mga trabaho alang sa mga sumusunod pang henerasyon. Apan kahibaw pud ta nga aduna kini siya'y batik nga epekto sa marine ecology and biodiversity. Maunang gikinahanglan ang assessment sa ahensya sama sa EMB. Kamo mga igsoon, uyon ba mo ani nga project? Hinoon ang SM usa ka advocate sa nation building ug mao kining gikinahanglan sa usa ka nasod sama sa Pilipinas nga usa ka developing country. Abot na ta sa Dayas, Cordova. So, ingon mga igsoon between 2022 and 2023 kini sugdan nga reclamation project. Exact location ani nga project mga igsoon is along the coastal waters of Cordova Bay inside the territorial jurisdiction of Cordova. By the way, kining ako vlog kini based sa kuang pananaw, naibawan og point of view. Feel free to share your thoughts, knowledge og inyong baruganan kabahin sa Dolphin Islands Cordova Reclamation Project in the comments section. Keep it cool and friendly mga igsoon. I believe that the Coastal Road project from San Miguel to Roro Port is another project and not related to SMPHI reclamation project. But surely the reclamation project will greatly benefit from this coastal road as it provides better access for heavy equipment and machineries to the coastal areas in Cordova. Kung kini ma-push through ang Cordova gikan sa 956 hectares land area mahimong 2,456 hectares tungod kay ang reclamation adunay area nga 1,500 ka hektarya. Ang Cordova adunay dakong foreshore land o kining mabaw nga katubigan. Kini ang buot i-reclaim pinaagi sa pagtambak og dredge fill o ubang matang sa filling materials. Anaay upat ka artificial islands nga bahinon sa upat ka zones: public zone, semi-public zone, semi-private zone, and private zone. Adunay tulo ka channels between islands o kanang agianan sa tubig o takdoon ang mga isla pinaagi sa tulo ka tulay. Duna pud ni mangrove reserve areas og access ways. Ubay-ubay nga barangays ang maapektuhan, but ang reclamation anaa sa frontage sa barangay Dayas og barangay Buagsong.
Kung kini mahinayon mga igsoon, aduna kini budget nga 138 billion pesos. Gani ang SM migasto og 2 milyones dolyares alang sa usa ka feasibility study aron masiguro og di mapakyas ang panaad nga mahatag ang healthy ecosystem taliwa sa dakong reclamation project. Padung kita sa Barangay Katarman atong tan-awon ang sumpay sa Coastal Road nga gikan sa Barangay San Miguel ug ingon na motakdo kini padung sa Roro Port. Igsoon, ana-ana kita sa Katarman, no? Wa kay ko masayod nga dako-dako na din ning agi diri sa gibuhat nga Coastal Road. So karon dunay dakong langgam igsoon nakita nako. Oh. Right, so ato kining paluparan karon og drone aron makita nato sa babaw unsa nakataas ang ilang nahuman sa maong gibuhat nga Coastal Road. Sa Roro pod, law sa Roro. Okay. So ang ingon mga igsoon na ang Coastal Road adto pod ni mutakdo ngadto sa Roro Port, no? Katong Roro Road.
Tara atong adtoon sa tumoy mga igsoon. Karon pag yung taon ko nakasuroy dire mga igsoon, wag ite ko kalibutan nga dako-dako na dayang agi dire. Doon na ko nabantayan nga naay gi-construct des tubig. Ambot unsa kaha na. Spay nang ato nang atuon aron makibaw ta. Doon na yung mga boom crate ba. So sa pagkakaroon naapa diri ang Coastal Road Taman. Kini padung yun ni ngadto sa Dayas. Boss, ang kaning sumpay aning Coastal Road ani tubig. Ang kaning sumpay aning Coastal Road asa agi ana o mutuyok siya ngani. Mao na siya mo na siya. Mao na. Nya sumpay ngadto sa Dayas. Kanin dire boss, unsa pa na dia? Paano dia ganun? Dermatic ni. Ha? Dermatic dam badam. Dam? Supply ni tubig kuan po sa Portuba, Portuba. MC sa MC na siya. Okay sa tubig sa dagat timuon og tubig mainom. Sir, may buntag sir. Thank you boss ha. Thank you. Maning tuyok-tuyok ko na to nigpanlagsa kay aron nga mahibaw ta. Alright, mga igsoon, thank you so much. Amping mo kanunay og hinaot nga kitang tanan magpabilin nga mahapsay.